Napanos nga karne, problema sa sanitasyon, mamaligyaay sa Cagayan de Oro Market, posibleng makuhaan og business permits. Sila Kapuyan sa report. Ang mamaligyaay sa Cogon Market sa siyudad sa Cagayan de Oro, posibleng matangtangan og business permits kung padayong musupak sa mga regulasyon. Ang City Economic Enterprise Division, City Health Office, City Veterinary Office, o mga representante sa Department of Trade and Industry nihimo og inspeksyon sa merkado og nasutang dunay wala mituman sa sanitary rules. Nakumpiska sa team ang 7 ka mga kinilong imported nga mga karne sa baboy nga gikan sa Germany. Mato ni Dr. Perla Asis sa City Veterinary Office nga ang maong mga karne dunay discoloration, panos na sab og dili na mamahimong kaunon. Giabisuhan na sab ang mga nagbuhat og chorizo og longganisa sulod sa merkado. Sigon ni Dr. Fe Bungka sa City Health Office nga gidili nila ang maong proseso tungod kay dili limpyo ang kalikupan sa merkado. Sa pagkakaron, warning lang usa ang gihatag sa mga mamaligyaay apan kung masakpan nga mausab ang maong mga kalapasan, kuhaan na nilag business permit. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.